Human madilatar sulod sa dugay katuigan, hingpit nagyong mahinayon ang dugay ng ginahuwat sa mga Sugboanon nga Cebu Bus Rapid Transit o BRT project sa dakbayan sa Sugbo. Kini human nga karong umaabot Lunes, Pebrero 27, ipahigayon nagyud ang groundbreaking ceremony sa Phase 1 sa naasong proyekto. Ang Phase 1 sa Cebu BRT project manukad sa South Road Properties o SRP, paingon sa Cebu Provincial Capital. Kahinumduman nga wala dayon matuman ang naasoy nga proyekto sa nangaaging mga pamunuan sa dakbayan sa Sugbo, gumikan usab sa pipila ka kakulian. Ang Regional Director sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board sa Region 7 nga si Eduardo Montealto Jr. ning saysay sa posibleng rason niini. Pero ang preparasyon nato sa among mga meetings lang na mangabot na yung maabot ugma ang unang maabot katong PSG dahil maabot po ang mga advanced team from the OTR and ang amo abot sa gikan sa LTFRB maabot po by Sunday. Then ang sa physical arrangement ang PMS na ang nagkuhan asa dapit o sa position. Samtang gibutyag ni Montealto nga andam na ang tanan alang sa kalihukan sa moabot Lunes, lakip na ang ipatumang seguridad nunot usab sa pagtambong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Na-delay pero sa ako lang assessment as an engineer ang kuan kining usab jud kanang right of way. Siyempre naitaghan nga mga buildings nga maagihan o dun sa una na siguro. Ang Cebu Bus Rapid Transit Project gilangkuban og tulo ka phases. Gawa sa Phase 1, ang Phase 2 manukad sa Cebu Capital hangtod sa IT Park sa Barangay Lahog, samtang ang Phase 3 manukad gikan sa IT Park paingon sa Barangay Talamban. Samtang sa Pikas Bahin, gibutyag ni Montealto nga nadawat na niya ang petisyon nga gihatag sa Transport Group nga Piston Cebu niaging Lunes, Pebrero 20, 2023, mahitungod sa ilang mga hangyo alang sa LTFRB. Yes, nadawat na namo kanang ilahapod ng katungod na mas mayo galing na aron mahibaw na to ilang posisyon mo lang amo pong gi-forward dito sa central office nato kay same ang ilahang kanang medyo nagmanifest nila pareho raman dito sa ilahang quadpod national na grupo basitag na ate makuha pud anang ilahang kanang ilahang mga demands nga makita ingani magunang demokrasya kinahanglan paminaw ni mo tanan dili makita kanang diktador paminaw ginatanan sa ilang ilahan ng katungod pasalamat po sa na sila. Kini si Queenie Holigon alang sa My TV Cebu.